in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, pipila ka mga balay sa Misamis Oriental ug Agusan del Norte naguba tungod sa kusog nga hangin ug ulan nga hatod sa bagyong Odette. Nagtunang kadalanan sa Cagayan de Oro City. Gibaha tungod sa kusog nga ulan hatod sa bagyong Odette. Mga suspect sa pagpatay sa magigsuong tagamlang North Cotabato gikasuhan na o tulo ka mga residente samaran sa pagbusikad sa Matalang North Cotabato. Sa detalye sa ato mga balita, hilabihang naapektuhan sa bagyong Odette ang Caraga Region kung asa na sinati ang kusog nga hangin ug ulan. Libuan usab ka mga pamilya ang mibakwit ug gibaha samtang daghang kabtangan ang nangaguba. Ani ang report ni Arjon sa Valderramones. Gahagurus nga hangin, kusog nga bundak sa ulan. Ingon niini ang gipakitang bagsik ni bagyong Odette sa Caraga Region. Gani, daghang kabtangan ang nangapalid. Misaka ang level sa tubig sa suba ug kadagatan. Og bisan mga daghong kahoy nangatumba og nangabali. Og bisan ang balay nga gama sa light materials napalid. Sa tibuok nga kagabion og hangtod sa kabuntagon, nasinati sa mga taga-lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur ang hinay ngadto sa kasarangan apan walay undang nga pag-ulan. Hinungdan nga dali rang nitaas ang level sa kasapaan ug nilapaw na kini padulong sa kabalayan. Apan mga bandang alas 11 sa buntag, nagsugod na ang mas kusog pa nga bundak sa ulan nga inubanan sa kasarangan ngadto sa kusog nga pagtayhop sa hangin. Kita sa video ni Jemre Madelo ang pagbungkag sa balay tungod sa kusog nga hangin. Samtang nisangko na sa tulay ang level sa tubig sa Andanan River. Mga heavy equipment sa usa ka construction firm gipaspasan og balhin. Nang lupad sab ang mga atop sa usa ka under construction nga building sa may Lower Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Kita sa video ang kusog nga hagurus sa hangin ug pagwaki sa mga atop sa building. Sa Hinatuan, Surigao del Sur, nikabat na sa 4,861 ka pamilya kung 19,332 ka mga individual ang nibakwit gikan sa ilang panimalay nga naa sa mga coastal area o low-lying areas. Kasamtangan silang nagpasilong karon sa mga nag-unang evacuation center sa lungsod. Mga bandang alas 11 kaginang buntag, nasinati sa halos tibok Agusan del Sur ang power outage. Tungod kay adunay mga linya sa kuryente ang apil na natumba. Padayon paghapon nga nasinati ang pag-ulan ug kusog nga hangin ang halos katibok ang lugar sa Caraga Region. Adunay clearing operation nga gipangmuntar sa mga LGUs. Og padayon sab ang pagpang-rescue sa mga nanginahanglan og ang pagmonitor sa epekto sa bagyong Odette. Arjun sa Valderramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Gibaha sab ang daghang lugar sa Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental tungod sa way undang nga pag-ulan dala sa bagyong Odette. Lakip sa gibaha ang mga nag-unang kadalanan sa syudad. Gani daghang pamilya ang mibakwit sa mga nagkalain-laing evacuation center. Ani ang report ni Maricel Butardo. Sayo pa lang sa buntag kaganiha, gibaha na ang nagunang kadalanan sa Cagayan de Oro. Sama na lang sa CM Recto Limkit Kay Drive nga di na halos maagian sa tanang klase sa sakyanan. Gawas na lang hinuon sa mga dagkong sakyanan sama niini. Kung passable pa sa Bulwa Overpass, Makapagal Drive, sa unahan labi na sa may intersection sa westbound terminal o Kauswagan Highway, di na halos makaagi ang mga gagmayng matang sa sakyanan tungod ni saka na ang tubig baha. Gibaha sab ang dalan paingon sa Kamaman-an, Bulunsuri, nga paingon sa pampublikong sementeryo.
Halos miabot sab sa tuhod ang tubig baha sa Pimentel Street. Sa Barangay Ipunan as of 10 a.m., 55 ka pamilya na nga nagpuyo daplin sa Ipunan River ang mibakwit sa covered court. Kadaghanan kanila gikan sa Luok, Zone 4. Gawas sa ilang tibuok sakop sa pamilya, gibitbit sab sa mga bakwit ang ilang mga binuhing hayop ug gitugway duol sa covered court. Pasiuna na silang gihatagan og pagkaon sa barangay. As of 10 a.m., nakatala og usa ka gatos og 16 ka pamilya nga bakwit ang City Social Welfare and Development Department gikan sa 11 ka mga evacuation sites sa syudad. Tungod sa epekto sa bagyong Odette, gisuspenso sa lokal nga kagamhanan ang pagpahigayon og vaccination kontra COVID-19. Gibuksan sab sa SM City ang ilang mall sa syudad aron magsilbing temporary shelter sa mga residente. Gitugot sab sa management ang overnight parking karong adlaw. As of 9:35 sa buntag, gipailawom na sa Code Yellow ang syudad ug ubang parte sa Misamis Oriental ug Bukidnon. Sa samang adlaw ni atong tuig 2011, naigo sab sa Tropical Storm Washi kun bagyong sendong ang Cagayan de Oro, Iligan City kung asa ka 1,000 ang namatay, dulan 2 ka gatos ang na-missing ug kapin 6 ka libo ang nasamdan sumala sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council niadtong Pebrero 2012. Maricel Botardo, Newsline, Philippines. Stay safe. Alas 7 kaganihang buntag, gipatuman na sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro ang Code Red kung asa gikinahanglan na ang forced evacuation. Alas 12 kaganihang udto, gipagawa sa LGU ang mando nga nagsuspenso sa tanang trabaho sa gobyerno ug tanang klase sa syudad. Mag-alauna karong hapon na matikdan ang pagsaka sa level sa Cagayan de Oro River. Ug pasado alas 2 sab, miabot na sa 521 ang mga namakwit nga residente sa 15 ka mga lain-laing evacuation center sa syudad. Samtang na sinati sab sa mga residente sa Barangay 26 ang halos tagaliog na nga tubig baha. Mitabang na sa pag-rescue ang mga taga Coast Guard District Northern Mindanao. Kung ang uban nakasinati og pagbaha ang upat ka mga pamilya sa Misamis Oriental ug Agusan del Norte ang nahugmak tungod sa kusog nga hangin ug ulan nga dala sa bagyong Odette. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Tulo ka balay sa Zone 8 Barangay Mulugan, El Salvador City sa Misamis Oriental ang naguba human kuso-kuso sa gituang Buhawi kaganihang pasado las 5 sa kadlawon, Disyembre 16. Sumala sa nikuha sa mga litrato nga si Richie Hardilosa. Silingan niya ang tulo ka pamilya nga naapektuhan. Nagpabilin pa sa ilang naguba nga balay ang tulo ka mga pamilya nga gilangkuban sa pamilya ni Vicente E. King, Roger Quahaw ug Terio Canoy. Mayo na lang walay nasamdan sa insidente. Nakasinati ang lugar sa kusog na pagulan hatod sa bagyong Odette. Nagpatabang sab si Lumen Pitalio sa social media human nihirig ang balay sa ilang silingan sa Barangay Poblacion 7 sa Cabadbaran City, Agusan del Norte kaganihang buntag. Ang balay gipanagayahan sa pamilya ni Margarito Miranda. Mibakwit na sila karon sa mas luwas nga lugar, labi pa nga duulang sa daik ang ilang Pinoyanan. Nakuhaan sa hulagway ni Almira Hamero ang nangagubang nga Christmas decoration sa lokal nga kagamhanan sa Gingona Park sa Butuan City. Ang Christmas decoration and light up baguhay pa lang gibuksan sa publiko. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Working student sa pamilya lakip sa gikasuhan sa brutal nga pagpatay sa magigsuong magwad sa Mlang Cotabato. O mga smuggled nga sigarilyo gipangguba sa Zamboanga City. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap,
Asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gikasuhan na sa mga pulis ang mga suspitsadong brutal nga mipatay sa mag-igsuong magwad sa lungsod Samlang, Cotabato. Apil sa gikasuhan ang working student sa pamilya. Ani ang report. Sulbad na, matod sa Philippine National Police Special Investigation Task Group Magwad, ang kaso sa brutal nga pagkamatay sa duha ka malagsuong magwad dito sa Porok San Isidro, Barangay Banguntapay, Mlang, North Cotabato. Kini human formal nga gipasakahan sa PNP SITG ang duha ka suspitsado nga mipatay sa duha ka biktima dinhi sa Kabakan Prosecutor's Office. Pasado alas 4 karong hapon, formal nang gipasaka sa Philippine National Police Special Investigation Task Group Magwad ang kasong murder bato kasuspitsadong mipatay sa mag-igsuong Crizel Gwen Magwad og ni Crizel Luis Magwad nga brutal nga gipatay natong Disyembre 10 didto sulod mismo sa ilang balay sa Purok San Isidro, Baguntapay, Mlang, North Cotabato. Mibarog nga complainant sa kaso batok sa duha ka suspitsado ang amahan sa duha ka biktima nga si Mr. Cruz Magwad. Sa iyang pagsulod sa Provincial Prosecutor's Office dito sa Kabakan, North Cotabato, gi-interview siya ni Attorney Teresa Gagabi, ang Associate Prosecutor sa probinsya sa North Cotabato nga maoy nag-atiman sa kaso. Nakakuha og tulo ka witness ang kapulisan. Hinungdan nga gipasa ka ang kaso dinhi sa Kabakan, North Cotabato. Migawas nga selos, inggit ug kasuko ang nahimong mitsa sa kamatayon sa duha ka mag-igsuong magwad. Matud pa, nangumpisal ang suspitsado nga babae nga atong giganado Christine sa iyang abogado o kini ang gibitbit sa PNP SITG sa ilang pag-file sa kaso kaganiha didto sa Kabakan, North Cotabato. Unom kaadlaw human nga brutal gipatay ang ilang mga anak, napasaka na ang kaso. Tungod kay paspas natutukan ang kaso sa ilang mga anak, nagpasalamat ang magtiayong magwad sa katawhan sa ilang pagsuporta ug ilang pagtabang sa panahon nga sila nagbangutan. And of course, I am also very glad when you came here, ma'am, nasabi mo para ba talagang hinihila yung paa mo papunta sa bahay. And then you offered na we have to call the office of the president and to inform or to tell them what happened to us. And of course, in return, we could get some help. And President Duterte, we were not able to meet in person. But I would like to thank you for always there, responding sa call ng mga tao in times of need. And also, Senator Bongo, thank you very much for your heart to the people. And I only wish that we are going to, emulate, some of our politicians are going to emulate that this love of service, this love of people. Matud sa pamilya ang ilang suspitsa nga ang rason sa pagpatay sa ilang anak. According sa narinig namin na confession niya is nagsiselos daw talaga siya kay Gwen. Yeah. Naiinggit siya kay Gwen. So kaya nga galit na galit siya kay Gwen dahil gusto niyang kunin talaga ang place ni Gwen. So kaya kasi narinig ko
na yun ang personalidad niya. Kapag galit siya sa isang tao, talagang pupunin niya. Nang hinaot ang katauhan nga sa pagpasaka sa kaso sa korte, mugawas ang kamatuuran ug mahatagan og tinuod nga hustisya ang kamatayon ni Crizel Gwen Magbuad ug ni Crizel Luis Magbuad. Tungod kay minor de edad ang usa ka suspitsado nga si Christine, anaa na siya karon sa Department of Social Services and Development dinhi sa North Cotabato, samtang ang usa ka suspitsado padayon pang gipangita sa kapulisan. Edith Caduay, News 10 Philippines, stay safe. Tulo ang nasamdan sa usa ka pagbusikad sa lungsod sa Matalam, Cotabato kagabi. Pero una nahitabo ang pagbusikad, nakadungog pa og sunod-sunod nga mga buto sa pusil ang mga biktima nga nakapabulabog sa mga residente. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dili pa matino sa mga pulis sa Matalam, Cotabato ang motibo sa pagbusikad nga gikaangol nila Florencio Renz Wahing, Elizabeth Wahing, LJ Wahing Balarido. Saysay sa biktimang si Florencio Wahing, una nilang nadunggan ang sunod-sunod nga buto sa pusil dool sa ilang nahimutangan sa Purukwan, Barangay Kilada, Matalam ug dayon misunod ang pagbusikad sa wala pa matino nga eksplosibo. As of now, sir, wala pa tayong motive, but we are still on the process of conducting investigations kasi i-determine natin kung anong klaseng putok yung malakas na gabi na sumabog kasi except doon sa yung nagpaputok ng baril na doon sa highway. So, i-determine natin kung anong klaseng putok yun para at least makagkaroon tayo ng complete na narrative doon sa insidente. Nakuha sa crime scene ang 7 ka mga basyo sa bala sa punto kalibre 45 nga pistula. Wala masayod ang mga biktima kung kinsa ang punteriya sa pagbusikad. Ikan niyo church sa Matalam niya ihapit dito sa pisko sa akong magulang. Ang hangyo man niya akong pagumangkol na muuban sa balay sa ilamamang puti kasi ko tumutulong. Natulad ko na mo. Ayaw na namang mularga na unta. Nilalang puti, wala yun niandar ang motor. Kung niandar ang motor, kasi nakabalabag yun sa pamamaril ba itong pagpusil sa atong lagmanta dito sa naipik camp. Ipailawom sa ballistic examination ang na-recover nga basyo sa bala aron adunay basihan panahon sa cross-matching niini sa gigamit nga pusil. So now, sir, kay personally, nag-request ko EOD to determine kung may presence of explosive ang katong mga nabilin ng mga narito sa area. Kung silang EOD, sir, wala i-need about sa katong explosive na siya or delay. Pero ongoing ang reconstruction o identification sa katong butong gabihin nga naitabo, sir. Sumala ni Amutan, dakong tabang sa pagsulbad sa kaso ang natipigan nila nga video sa CCTV nga nakarecord sa tinuod nga panghitabo. Sa atong ina-build up natay duha ka suspect nga nakita dito sa CCTV footage katong nagpabutong po, sir. Okay. Ako lang i-clear, sir, ha, nga ang purely katong nga case is purely alaman scandal kay pabuto naman ang pusil sa wala man may intent to shoot anybody. So then ang katong butong nga kusog gina-determine pa nato kung sa klaseng pagbuto to siya. Dali sabdayon nga natambalan sa ospital ang mga biktima sa pagbusikad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nakabaton naman og Pinoyanan ang mga earthquake survivor apan nagkaproblema paghihapon karon ang kadaghanan sa mga na-relocate
sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur tungod sa ilang panginabuhian. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Usa ka tuig na sukad mibalhin sa Tagaytay relocation sa Barangay San Miguel, Magsaysay, Davao del Sur ang 116 ka pamilya nga nalinugan niadtong tuig 2019. Ang Tagaytay relocation site usa lang sa kapin pulo ka relocation site sa lungsod nga gidukuran og 106 ka balay. Sa kasamtangan, 300 ka mga individual ang nagpuyo dinhi. Lakip na ang pamilya ni Manuel Kalampitan. Naguba man sa linog ang ilang balay apan napulihan kini og mas hamugaway sa gobyerno. Sa unang mga panahon mo ito na kung dili sa kining linaw, dili mo na ni. Apan, nagpabiling problema nila asa kuhaon ang ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon. Pag umaray gisaligan sa pamilya nga duo lang sa ilang daang gipuy-an kaniadto ug tungod sa ilang pagbalhin sa relocation area, kinahanglan niyang mugasto og gasolina kay magmotor naman siya paingon sa ilang uma. Medyo kulang ba? Kung dili mo adtong bukid, problema na mao og pananglitan nga wala mi kadto rito. Wa mi pagkaon pud dire kung dili mo adto rito. Wa mi bukasa. Lugaw lang mi. Bisong, saging. Kinisabang problema sa ubang silingan sa pamilyang Kalampitan sama ni Mario Saban kinsa purok leader sa lugar. Hinoon nakatukod sila gamayng tindahan sa ilang balay aron dugang panginabuhian. Kalusod lang namo kay nalayo man sa among kaumahan. Kani nga mangita pod na sa maayo pangabuhian namo. Sa ilang komunidad, dunay drum nga punduhanan og tubig ang matag balay alang sa ilang libreng tubig nga mainom. Duna say solar lights alang sa pagpahayag sa ilang balay maong dili na nila kinahanglan pang magbayad og kuryente. Wala pay tubag ang LGU kabahin sa sentimento sa mga na-relocate. Kasagarang problema sa resettlement ang livelihood kung panginabuhian sa mga pamilya nga marilokar nga lakip unta sa konsiderasyon sa gobyerno. Ronnie June Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipang basa pinagi sa pagpasirit og tubig sa Bureau of Fire Protection sa Zamboanga City ang minilyon nga kantidad sa mga smuggled nga sigarilyo nga nasakmit sa Bureau of Customs. Tinguha nini aron dili ma-recycle ang nakumpiskang kinarton nga sigarilyo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kuyog ang Bureau of Fire Protection, Zamboanga City Police ug Bureau of Customs. Gipasirita nila og tubig gamit ang fire truck ang nakumpiskang kinarton nga smuggled nga sigarilyo. Ang soaking and crushing sa mga ebidensya gihimo aron dili kini ma-recycle. Ang pagdaot sa mga kontrabandong sigarilyo gihimo kagahapon sa buntag sa giarkilahan sa customs nga warehouse sa Barangay Baliwasan, Zamboanga City. Miabot sa 8,250 ka mga kinarton sa sigarilyo nga mokantidad sa 300 million pesos ang giguba sa mga otoridad. Nasignit kini sa managlahing anti-smuggling operations sa Zamboanga Peninsula. Gilabay sa sanitary landfill sa Barangay Salaan sa Zamboanga City ang mga gibasa nga sigarilyo. Gihimo kini sa mga otoridad aron matagam ang mga buot pa magpalusot og mga kontrabando sama sa sigarilyo nga dili moagi og saktong proseso. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Og mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 49 o Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, mo subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Siyam kaadlaw na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio,
Daghang salamat and stay safe!